Sa to, paggaluwaso, Katoliko? Ay pagulong luwas na. Luwas na. Ya, karon gusto na kong mabati. Gikan sa imong baba, mingon kang luwas na ka. Luwas na ko. Luwas na ko. Kung padayonon ko ni. Ana ay kondisyon. Oh, kung padayonon ko ni, pareho nimo magbuhat kag dawtan, luwas ka na ba diri gapon. Wala ka na maluwas, giluwasan ka na. So follow up all kay ingon ka luwas ka na gani ang konsya nga luwas na. Follow up. Makatingala ba? Dugay ng dugate, iyan supako ng kaluwasan, wa pa na luwas. Diya karon mingon na po siyang naluwas diya. Pangutana lang. Sani ba mo mura man no buhay klaro mong gibarugan? Pangutana lang Paul, pangutana lang. Kunya nato imong gibasa ganina. Mingon ka nga ano imong ibasa nimo? Mawala ang kaluwasan. No? Diya isa to balik lupod ang grasya. So unsay pangutana? Kasi pumunta na. Oh, ang inyong kaluwasan mawala dahil po niya mabalik na po. So ang pangutana, Mao to. so ang pangutana niya ang kaluwasan daw sa Katoliko mawala og naa. Balik po. Bulita sa sakramento. Dihan gibunyagan ko, luwas na ko. Sa diyang nakasala ko, wala na po kumaluwas. May nakaruhan ta ka. Nawala na kong grasya. Kaya ang grasya manggod, mo nang kaluwasan. May nagkaruhan ta ka. Apan tungod sa gitawag sakramentos kumpisal, ginulsulan ako ang akong mga kasipanan o gisugid nako sa pare ang akong mga diferensya. Mao na ako luwas na. Ay, salamat. Oh, follow up. Sa diya daw kuno nagibunyagan siya. Luwas na daw kuno siya. Kung siya nakasala na po. So unsay pangutana? Teka, ato sa gisgutan ng kaluwasan o nasabtan ba ninyo ng kaluwasan? Ay na. Na po'y naluwas unsa. Nakasala na po. Eh, ningon siya ganina. Sa diyang gibunyagan daw kuno. Luwas na siya. Kunya nakasala pa gihapon. So ang pangutana, Diya nga pangutana basahon ako sa Roma sa Ais. Ayaw na mo si Apura. Kailam dagi be. Sa Ais. oh, E unsa dining bunyag? Kay nga mong bunyag, di na ka makasala humag bunyag. oh, basa. Ayun niyo, humag bunyag, balik mo kasala. Oh, basa. Lag. Sayo ta, kahaya di kas Katoliko. Wa kung mutay kaya kitong sabto ning bunyag. Ay dili. Oh. Pulutan na lang. Nya basahan pa ko sa. Atong sabto ning unsa ning bunyag dire kumparar sa imong bunyag nga imong gisgutan. Magbuot man ka. Oh, kay imong bunyag human sa bunyag, pabilin pa man day kang ulipon sa sala. Pero ang bunyag dire, dili na ka makasala. Oh, basahan Atong sa- basahon. basahan. Ay niya paminaw tarong ayo pag buot sa kumutok. So premise niya na. Premise niya mo basa. Oh, yeah. Roma 6, verse 1. What shall we say then? Shall we go on sinning so that grace may increase? By no means no. Dili na ka magkasala. Oh, ayaw comment. Pero ikaw, sala ka pa. Ayaw comment. Diretso pangutana. We died to sin. Namatay na ta sa sala. How can we live in it? Kung saan pa man nato pag kinabuhi, diya niya na. Any longer. Oh. Or, don't you know that all of us who were baptized into Christ Jesus were baptized into His death? We were therefore buried with Him through baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, we too may live a new life. If we have been united with Him, like this in His death. Marag demonyo. Sapot. Kurog, alam na. Ito, nakapatong na kung hindi ninyo kurog mo madugay hawit. Paminaw sa! Tiyas mo ito. If we have been united with Him, like
this in his death, we will certainly also be united with him in his resurrection. For we know that our old self, ang atong daang pagkatao, was crucified with him, so that the body of sin, aron ang lawas ng iya sala, might be done away, mawala na. Madayon. So, wait, that we should no longer be enslaved to sin. So, pangutana. Dili na ta maulipon sa sala. Pangutana. Tabak. Ang akong pangutana dire, nganong kamo may mangutana? Sa gibasa dire, karo og tinaw, nga sa bautismo diay, gilubong ang daan natong pagkatao, nga pagkataong ulipon sa sala. Gilaglag ang atong makasasala nga lawas. Usay pangutana, Paul. O ang resulta, dili na ta maulipon sa sala. Usay pangutana. Ang pangutana kanina atong iatang bakit gamitan? sa iyang pamahayag, humanda kunos bautismo, makasala naman po. Pero dili sa itong gibasa, dili na makasala. Tubag. Yamara ni. Sakto mo lang iyang gibasa, wag ito, problema na. May problema Ah, ka kasabot. nga naman, usay, ayaw hukmi. Ayaw paghukom. Kay duha man eh, Anong gusto? kining gitawag og Mayagan ko ba? objective o subjective. Unsa man ning objective? Kanang gibuhat sa Dios nga dili pwedeng buhaton nimo. Siya gud ang nakutos kaluwasan. Pero kanang disgutan diha ang tao sakto man ang gibasa niya, wa mo koy suka kana. Mao nang gibuhat sa Dios. Nga di na gyud ka makasala. Promise na sa Ginoo. Unyang tao, mo promise ka? Nga dili man ka perfect? Ang perfect na tao si Ginoong Kristo raman? Ayaw ko isuot sa imong bulsa. Munang gitawag na siya og objective, buhat sa Dios nga dili pwedeng mabuhat sa tao. Sakto man ang imong gibasa. Ang problema nimo kay diwa nimo sabta. Asa kang bahina kamo sipyat sa panahon nga magkaproblema ka na. May nang ang simbahan, doon may gitawag sakramento, araw kung maproblema ka na nga usa ka tao, kung nagsunod kang Kristo, na kay kaduulan, ug na ang mga tao nga iyahagi. Pili, mo nang mga kaparian. Mo na sila ang mubuhat kay katong imuhang, ang gibasa sakto man to. Mo na siya ang subjective. Oh. Ang objective sa Dios sakto nang imong gingon. Ang subjective mo nang imong pagtuman nga to sugo nga tos Ginoo. Nga naman, kay kung mo diretso ka nga to sa Dios, naman na sa San Juan. Ngay bikin kayo, dili siya mo tagad ngadto mga tawo makasasala. Ikaw naglunang kas pagpakasala. Unya mo diretso ka nga to niya kisay minaw nimo. Wala di mo minaw nimo nganong mulayo man. Nga kaluwasan na tong gisgutan. Di na malayo, ikaw ra mong nalayo. Oh, ayaw pagsukyan na bro. Sige sir. Klaro kayo na, inyong gisgutan so sa kapare. Bayag kayo ni. Layo na. Usay layo. Layo na. Layo ni, imo ningin ning sulod dyan yun. Ang atong topic, ang bunyag, Oh, mao gani, nakisgot ka nila bunyag. Nya nasabta nimo kung say makuha nimo sa bunyag kay nabunyagan makaka. Nagpakatao ka pag-usab, born-again ka. Pero dili ka tinud na born-again. Ang tinud na born-again na aras tinud na simbahan. Kay isa lang kasimbahan ang gituko ni Kristo sa Mateo 16:18. Sir, naganti ka 3 minutes para ihatag na po siya. Oh, Okay. Nya, siya na ba taguron? Klaro kayo mga kaigsunan nga dili siya ka guba sa pamahayag mahitungod nining gitawag kaluwasan. Luwas naman ko. Pero mabuhat ko ba luwas magyapon ko? Dili na, nawala na akong grasya. Nung ang simbahan nag-auhag nga kung makasata na may sakramentos kumpisan. So, diha sa imong pag-apil sa mga gitawag balaod sa Ginoo nga man ang mudugol ta dito aron mo kumpisan. Nga naman, kaya ang mga apostoles iyang giingnan San Juan 20:23 kung siking sa katong sala nga inyong pinasaylo kuno sab apan ang sala nga dili pasayloon dili ko sa pinasaylo kinsa man ang mga tawo na nga di mapasaylo kini mga protestante kaya di ba na mudugol pare kaya kung mudugol pa na pare mapasaylo man na sila karon kaya di ba na sila mudugol di na sila mapasaylo
Ecclesiastes 5:6. Ayaw itugot ng mga pulong. Makaangon kanimo sa pagpakasala. 1 minute. Isugid na to sa pare sa Dios nga dili mo tuyo ang pagbuhat sa ingon. Usa man ko daghang salamat. Primerong pangutana, sir. Ako katong gusto mong utana, linya lang. Linya lang, lingkod. Sir Long. Bisgot man tag. Dili ka dapat, Sir Long. Unya, imo man gisupak ang Pikas, atong pikas. pamahayan. Unya, kasagaran sa naluwas, kasagaran ha. Gisgutan sa Biblia naman as pinadayag sa 6:9. Tuwa naman sila sa langit. Ang atong pangutana karon, asa man ka karon, sa langit ka na o sa yuta pa? So kung luwas ka na, ba ka sa langit? Ayan to ba, dili katawa. Ang mga apostoles, nagsangyaw sila sa kaluwasan. Imong tubag, Wa pa ba dito naluwas? tumis day ka. Naluwas na to, pero naapas kalibutan, nagsangyaw og kaluwasan. So, mana? Atay ka! Oh, nagpasabot nga dili pag ingong naluwas ka karon, sutoy na ka dito sa langit. Mo na si mong utok. So niyan ko niya nga luwas na pero naglaroy-laro pa sa yuta. Napakalit. Panuap! Warehousing sa Sumala pa to nimo nga kay luwas ka na di ka na makasala. Way pamakak ha kay ang bakak yabayan siyawa. Sa diha nga karon, di magyud ikalimod makasala magyud ka. Karon naluwas ka na. Oh, wapa. Ikaw ra man ingon nakasala ko. Taba. Klaro. Ambot nimo ipasabot na di gyud ka makasala, perfecto ka. So, akong utana. Okay, ang akong pangutana, imposible man kayo nga sa imong pagsuroy di gyud ka makasa. Kanang pagbitbit na to grade horse. Nya moagi tas daghang kayong dalaga nga puti kay paa. Di ka makasa. So, dili Ha? ka makasala. Dili na. Di ka makasala. Di na. Tubag niya, dili daw. Ah, Panuap! piyong siya. kamo na ipaghukom na. Panuap! So karon, ada. Suportaran ako sa Biblia nga dili na. Ay ayaw na bisa ko saan ko ni magbasa ng Biblia kay sa imo lang sistema. Wa man gyud gihapon na, wa man masubay. Agyan na to, qualified. Hey, qualified. Ay kulipon. Qualified na to. Isa ka minuto lang. Niyang Kaya mo, inom mo. dili na ta makasala. Man, imong nimo matulog ra ka. Kasala. Ang inom na taon niya, niguli. Yan na. Di kay Abi ko ninyo, sa diha nga kita nituog ni dawat ni Kristo. Nagpabautismo ta, nadawat na to ang gasang Espiritu Santo. Ug diha ta nahimong anak sa Dios. Niya akong basahon lang. Niya sa 1:3 No one who is born of God will continue to sin. No one who is born of God will continue to sin. Sa to pa walay usa nga natao gianak na sa Dios magpadayon pa sa pagpakasala. Ayaw question ako ang Dios ang question na. Ara padayon ta. Ara. Nganong dili naman siya mo continue to sin? Because God said ang dinhi sa Dios remains in Him. Nagpabili na diha sa mga anak sa Dios ang dinhi sa Dios. He cannot go on sinning. Time. Na mabasa! Time. Ito ba na niya? Papakutana. Nga dili na siya makasala. Panuap! Dili na sa Kay di naman ka makasa sa to pa. mauna. Daya isa. Pangutana ni. Ingon dire Eh paminaw sa. Gusto mo ka kamutubag. humana ka, humana. Oh. Kaya ka po. Kay di man yung ka makasa. Bisag makapatay ka pagtao. Makapanapa ka di nagyug ka makasa. Kay sumapa to nimo. Luwas ka naman. Tubag. Tagaan naman imong makapatay ko. Nausa naman ka oy. Wa ko mag-iulog Murag ikaw. wala pa gani ko nakapangawat. Imo na kong giunhan nga mangawat ko. Kung man, kung! Ay balo jud ka kang mangawat ko. Kung man, patay ko. Wala ba? Ayaw ng mga kondisyonal kung kay giluwas na ta sa sala, ulipon na ta sa pagkamatarong. Nana mabasa sa Roma 6. Pag ulipon na ka sa pagkamatarong, layo na, makasala ka. Oh, sige. Oh. Ito ba na niya? Isa na lang, sir. Kaya atag na to kang kalain. Kanang makainom ta. Taha apil ko, apil sad ka. Nya magwandog-wandog tas kadalanan. Kana sala na dili. Sa piti ka sa laon sa tao. Yayo ka. Karon nga naluwas na ko,
Nakitaan ba ko nimo nakainom nagwandog-wandog ko? Karon. Ito, ayaw to kasihi. Ayaw to kasihi kaniya to. Si Apostol Pablo, kaniya to, makasasala ba ya? Oh, walay dili makasasala gitawag sa Dios. Sa dihang gitawag na nabako na. Ayaw na. So, diyan ko na niya, kaniya to karon. Wala na, pantay siya. Ulag kabayo. Sir, kadaghan ko makakita niya nga nagwandog-wandog na siya. Ano mo yung nagkusap na siya? Sa sunod picture eh. Wala na wala na yung mahimo ang yawa. Pagbutang-butang na lang. Butang-butang. Pero sa ko nimo nakitan, kamo na magkitain na pa din na gali. Tumo istorya. Yatag sila. Nakita na nato kunon sa day yang kinaiya. Kay kanang magbutang-butang ka, magtumo-tumo ka. Picturean ta ka. Dagan kay salamat so. Lain na sa ang utana sir, Katoliko ni. Pangutana ko, Brad. Kay nagwali man ka, ang akong pangutana, wala na ba ni magtinaran o pagtukod sa simbahan o pundok? Nagwali ka, pero ang pangutana nako, wa na ba kinahanglan ang pagtukod sa Ginoong Hesukristo o pundok? Nasayod man to sa pulong sa Dios, no? Kunya ningon man ang pulong sa atong Ginoong Hesus diha. Nga ang tinuod mao kini. Ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat. Ug magbuhat siya labaw pa sa akong mga buhat kay moadto man ako sa amahan. Ug buhaton ko bisan unsang inyong pangayoon sa akong ngalan. Busa karon mao nagawali ni karon kay nagbuhat lang ni sa gibuhat sa atong Ginoong Hesus sa iyahang bugtong anak. Mao na karon nga among ginabuhat kay kami nagatuo sa iyaha. So kay niingon man siya ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat. Ug magbuhat siya labaw pagani sa akong mga buhat. Busa ang kanang simbahan nga imong ginapasabot, Brad, church, tao maguna siya. Dili man ingon nga ingotag church building. Kaya ang church mo na ang tao nga mga nagatuo sa atong Ginoong Hesus. Ug dili na nagatuo sa istorya nga istorya lang mo to kung dili ningon siya diha sa Juan sa Lucas 6:46 kanong magtawag man kamo kanako Ginoo nga dili man mumutuman sa akong gisugo kaninyo. So kung mutuo ta, Klaro na to yung pangutana. Iklaro na to pangutana, no? Balik ka, sir. nagwali man ka sa pulong sa Ginoo, ang akong pangutana mao ni, wa na ba magkinahanglan nga ang Ginoong Hesukristo magtukod og pundok o relihiyon? So, di na ba kinahanglan ang pundok nga gitukod ni Ginoo sa Kristo? Ay nga no, nasayod man ta nga naagi pundok nga gitukod ang atong Ginoong Hesus. Naay pundok. Ug mao to ang pundok nga gidumalaan sa mga apostolis. O, kinahanglan to, dili. Kinahanglan nato na sila kay mga guide man nato na sila kanilang. Kinahanglan nato sila kay mga guide man nato na sila. Or mo to yung pangutana, kinahanglan ba, dili? Kala ko paluwat. Og naapatay mas binunuhon pagid nga guide. Kinsa man ang espiritu sa kamatuoran. Nagingon niya, apan inigabot sa espiritu sa kamatuoran, tutulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. So kaning espiritu sa kamatuoran, mao ni ang espiritu nga anaa diha sa mga apostoles, sa mga nahiuna nga mga believers, mga magtotoo. Mao na siya ang espiritu nga naa sa ilaha nga mao nagdumala sa simbahan sa unang panahon. So kanang nga espiritu ug ato na kinahanglan nato ng maangkon kay kanang nga espiritu mao na siya magtudlo kanato. Tanungon ba, apan inigabot sa espiritu sa kamatuoran, tutulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. So, gitubag niya, sir, ningon siya nga kinahanglanon. Pero napa daw mas iabot ba? Muna ang espiritu. So, follow up. Doon ako tungutana ha, kaya wa agad na tubag. Sa Mateo 16:18, si Kristo nagtukod og iglesia. Sumutong doon si Apostoles. Ang akong pangutana, sakto to o dili ko insakto? Sakto man yun na, kaya nga ito ang Ginoong Hesus nga naging unana. So,
Okay na. ang atong Ginoong Hesus Satisfied mo na siya. naging ana. Satisfied na. Satisfied na Sige, siya. sige. Okay, maingon mo siya sakto. Kini bang simbahan nga yang gitukod gikan kaniadtong hantod karon wa bay pagkaputol ang tudlo nini. Wa ba mahitabo nga naputol ni siya? Nagpadayon pa siya. Tubaga. So kutong itubag mo ganina nga nagtukod nga mga iglesia na ba na karong panahon na. Adili mo gina siya maputol kay niingon ang atong Ginoong Hesus. Okay. Niingon ang atong Ginoong Hesus nga bisan ang kamatayon dili makabuntog niini. So na karon dili. So naa na siya karon. Okay. Pero kani siya nga church nga nagtuman sa atong Ginoong Hesus Kristo naa ni mga ilhanan. Bantay ta naa ni ilhanan. Dili na ingon nga. Mo ana lang ka mo ang kun nga dito oy kami may pinakakaraan tanawang history. Kami pinakaraan. Dili kay mo ana lang ka naay ilhanan. Asa nakasulat ang ilhanan? Marcos 16:17 mao kini ang ilhanan sa tanan nga musugo kana mutuo kanako makabaton kamo og gahom kung itapyon ninyo ang inyong mga kamot sa mga masakiton mga ayo sila kung mapaakan mo makainom og mga hilod dili maakan mo bitin dili mo maunsa naay ilhanan dili niingon nga mo ana lang ta oy kami mo sa history oy Okay. Okay, gidawat na niya nga na karon kutong gitukod nga simbahan ni Kristo sa panahon ni Ginoong Kristo nga nag-exist na karon nya ang iyang gipasabot nga kining simbahan nga nakaron na ay ilhanan. So paluap. so naa may ilhanan kaha di ay ang gitukod ni Kristo unya nag-exist unya mo pamatuod nga kamuna ang nag-exist wala ka mag-ingon sa to pa sud gawas ang imong pagmamahayag imong pagtubag ang akong pangutana kay usaraman kasimbahan ang dito ni tukod ni Kristo kini insakto ba ni o sayop ni Usara ba? Usa. unsa may sayop Nya kay manalo bang unsa may sayop kani nga simbahan Kay usara man. dili Kristo. Si daghan man ang simbahan sa una kay si Apostol Pablo ni adto man sa Antioquia ni adto sa kuan daghan sila sa una daghan sila Apostol Pedro ni adto po dito sa Upa nagkatimulaan sila ang mga Kristiyan pero naisa sila diha sa espiritu dili ingon nga isa ka rehistro kay kung moingon ta nga kaning nga simbahan sa walay lipod-lipod moingon jud ko nga naa jud nga usab ano kay basahon nato diha ang sikan ikaduhang commandments ayaw pagbuhat og larawan nga inyong simbahon larawan sa bisan unsa dito sa langit sa yuta o da sa tubig lalong sa yuta nasayod ta nga kami gilisan jud dili nasayod ta nga gilisan jud ha Sige, follow up. nasayod man ta bisan pa mato ta daron nga tanaw na tong 10 commandments sa inyong Biblia Okay, sama na. Okay ba? Ina. So, ligawas na yun. So, follow up. Okay, follow. Premise pa ni brother, premise. Ayan basahon. saan ang ko'y basahon Sige, basa-basa. sumala nining dayang student encyclopedia remember the Roman Catholic Church the first 1,000 years after the death the one member of Christian of one religion Christianity ang akong pangutan na sakto ni o sayop ni sayop ni Cristiano, Iglesia ni Cristo. Sa Iglesia ni Cristo. Cristiano mo. klaro pagbasa. the Roman Catholic Church the first 1,000 years after the death of Jesus Christ all Christian all remember the one religion Christianity isa lang ka relihiyon Sa primero daw 1,000 years, usa lang ka reliyon o Christian mo ning Roman Catholic Church. Ang pangutana niya, insakto ba to o dili? kana naay possible na insakto na pero gibase ta sa Biblia mo gay nga dingon sa atong Ginoong Hesus nga mao kini ang ilhanan gitudloan ta sa atong Ginoong Hesus ug unsay ilhanan sa mga nituo kaniya
makabaton kamo og gahom. Kung itapyo ninyo ang inyong mga kamot sa mga masakiton, mga ayo sila, mga banhaw ang patay. Kung paakon sa bitin, dili madutlan, makakaon og mga hilo, dili kamo maunsa. Mitagaan ko kamo gahom sa pagyatak sa mga tanga ug sa mga bitin. Mao na ilanan sa atong Ginoong Hesus nga gihatag niya. Busa kung diha ka sa encyclopedia, mabase diri sa pulong, diri sa pag-alagad sa Dios. Kung diha ka mo tuo brad, wala akong mahimo nimo. Basta kami diri mi sa pulong sa Dios, Biblia, mao ni among tuuhan. Kay kung diha ka sa encyclopedia, pagbantay kay naarabayawa nga mong bitik sa tuwa. So dili ka mo to ato sa encyclopedia. Dito ka sa pulong sa Dios ng mga Biblia. Isa mo to. Awa mo ko mag-isgot og pagtuo, ang ako malang pagdawat. Oh. Basta mag-eskwela gay tamo dawat tag mga encyclopedia. Pero buhat ang mag-eskwela, pwede di tamo dawat. Sige, tungutan. Yan diri ate Isa, ak nakoy basahon. Sa mga sulat ni San Pedro, niyon diri. Si Simon na tinawag na Sipas o Pedro o bato, ang ating Panginoon. San Juan 1:42, San Mateo 16:17-19 ay ang prinsipe ng mga apostol at kataas-taasang pinuno ng iglesia. Isang kapangyarihan na pinakaloob ni Panginoong Jesucristo. Pagkatapos muling pagkabuhay at nag-aral siya sa Jerusalem, Palestina, patungo sa Roma, at dito siya namatay taong 67. Mga sulat na nga nakalaan sa pangkatipunang Kristiyano sa Asia Minor na naninigalig sa kanilang kababayan dahil sa kanilang bagong reliyon. Hinimok sila ni San Pedro na maging matatag na relihiyon ni Kristo sa kabila ng pag-uusig ng mga kaaway, sapagkat ito ang tunay na relihiyon. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.